Asa mo pa dong? Kayong dito ma. Asa pa ta mamay ani oy. Atoy mangalay ko mag-swimming pool basta nagtuo mo. Pagtuo ninyo kay ba may amo kaldero puti kayo. O diba? Ano yarn? Init yarn. Guys, sinurin mo ikaw. Hoy, ikaw pagkaw ko'y anahan. Kau dire mo anak ko'y. Ha? Pero kiba bibili na kayo. Alan ba na good? Ingon Alan ang ngalan. Alan bitaw daw ngalan ni Alan. Ingon Junior. Oh, Junior din ha? Oo, pero Rocky yan. Awa. Sa San Roque. Amo din sa Roque, may ng tao. August. Sus, karoon na lang kakuan tayo na. Sa unahan, di na kayo. Asa mo te? Ako, kakubo na. Okay. Mother. Kaya sa'yo mo, mamay. Kuya, wasa na ng tumoy na masamad mo, ano. Dahil mapangka. Oh, natay pisyo oh. Kayo. Uy. Ha? Tora. Ato tayo dito, maglangaw. Ato na lagi ta sa ato pa swimming pool. Ato na mo. Oh. Lagi ni sayo ba ako nga to. Tora. Nagbuhat ko niyo. Kami mo katugay tungod sa uwan. Dong. Rocky dong, hey dong. Dong. Ayaw lagi oy. Hello, oy, grabe. Asa ta mamaya ni oy. Tay. Nagdapag. Tay. Nagdapag kaldero mo rin mamay. No? Asa man ta mamay ani? Oh, pamay. Ay, padong mo sa Batanes? Ato dito. Ato. Liko ka to. Ana. Oh. Then agis minteryo mo day nangasaag sila ganina ato mamidong og mangumpanya mo dong oy. Ala Winjil oh, Winjil si Kevin. Nara. Ay! Look, grabe mata Winjil oy. I believe the children in our future. Hala. Hala ning samot. Noon siya man na Winjil. Ang ako lagi nawara man to. Dali ganahan kay ko sa imong. Hoy bitaw bo. Wa man sa ning tuo. La ka cute gini Winjil oy. One eye. Cute na na mo ni. Cute kay siya sa mana No, birds yung saan nang ni Winjil birds. Natora. Hoy di na normal. Wala nakuha ang ikos oy. Ha? Ang gani. Oh. Masara ka bok. Gamay ba man gud una tungad to may. Hoy. Video yan. Jel ana la jel di ka makita. Ana la jel. Di ka malata jel. Laki na lang pinig oy, mupag mayang pa. Lampinig di na jel di na kanang buy kanang para sa Grabe na pinig sa basta kay Sa bukid ni mo. bukid lagi. Jel ana siya. Ay ipakita imo hubag. Ay ipakita akong picturean ay ipakita imo hubag ano na ni Winjil. Ana ay ba ayaw ba? Ana ko era ano tika. Winjil tama Winjil mali. Yeah. Dugay ba na mawa? Hoy tanoy kay mga to tanyo pol. Das bahada. Uhe, yawa mi kada outfit. Kana roy okay ra no ay. Antika? Dai. Wa ko ka tanaw. Wa no inom tanan mo antibiotic. Bitaw. Ya oy. Madali lang na. Oh, madali. Lagi kargahan dayon oy. Lamatay. Birds. Dritso sakay birds oy. Kuyog dritso oy. Di ka pagpandinit. Awa pa uli. Oh, la grabe. Sorry na lang tani magtabi-tabi. Ari na lang tani diri magtabi-tabi gyud. Ay, dog roke dog. Ngano man kadung oy? Tora. Oh, para lagi dagan ko nag-views oy. Oh. Saon ta man gina. Kalangkay. Yung mga kalangkay lagi sa una magsura sa kalangkay. Magsura sila. Grabe gis Winjil og naong oy.
Dahil nagtuo jugog di ka maminyo dahil. Okay, abi ka na kong tumboy ka. Grabe gikargahan dayon oy. Wak man. Ari ta sakay ha. Let's go to the pool. Dili oy naisudan pwede ra may sabak sa tunga.